Marcos 7:18. Miingon si Kristo, bisan unsa nga mosulod sa imong baba, dili makahugaw kanimo. Nining tungura makigsuon atong hisgutan ang pananaw ni San Pedro. Kung unsa may buot ipasabot niadto mga mananap nga iyang nakit-an, diin mingon ang tingog kaon ug ihaw niini. Nagpasabot ba kini nga mga mahugaw nga pagkaon nagila sa mga Hudiyo sama sa baboy pwede nang kaonon, o nagpasabot kini sa hugpong sa mga tao nga dawaton o walay labot ang mga mananap niini? Kini ang atong hatagan ug atinawan karon. Sumala sa buhat 10, versikulo 1 paingon sa 15, gigutom San Pedro. Nakita siya og panapton nga gituntun ug naa didto ang tanan nga mga mahugaw nga mga mananap. Ug unya nadungog niyang tingog kaon ug ihaw niini. Apan mingon si Pedro, dili Ginoo, kay wala ako sukad makakaon sa bisan unsang mahugaw. Apan ang tingog mingon, ayaw isipa nga hugaw ang gihinluan na sa Dios. Makita na ito makigsuunan ang technicality. Paingon sa maong tingog, ayaw isipa nga mahugaw. Ang pangutana, asa man ang giisip ni Pedro nga mahugaw niini? Kadto bang mga mananap nga naa sa panapton o kadtong mga mananap nga gidili sa mga Hudiyo o giisip nilang hugaw? Kung moingon kita nga giisip ni Pedro nga mga mahugaw nga mananap kadto lamang naa sa panapton, nagpasabot nga wala diyan isipa nga mahugaw ang mga mananap nga nadinis kalibutan, diin giila sa mga Hudiyo nga mahugaw, ug busa pwede din natong kaonon. Apan kung moingon sab kita nga ang giisip ni Pedro nga hugaw ang mga mananap nga naa dinhi sa kalibutan, nan ang tingog mingon kaon ug ihaw niana o ayaw kan isipa nga hugaw kay gihinluan na sa Dios. Sa ato pa kining mga mananap nga giilang mahugaw sa mga Hudiyo, pwede day natong kaonon kay gihinluan na. Buti pasabot. O sa kini ka dilema nga kung moingon man sila nga giisip ni Pedro nga mahugaw kadtong nasa panapton o kini nasa yuta, wala sila paingnan kundi ang conclusion mao nga ang mga mananap nga gilang hugaw sa mga Hudiyo pwede na nga kaonon. Apan sa bersikulo 28 mingon si Pedro nga nakasabot na siya unsay kahulugan niini, nga wala di si isipon nga bisan kinsang tawo nga mahugaw o dili binalaan. Moingon ang uban nga ang gipasabot din nini tawo o dili mananap. Na karon makigsuon ang tan-aw nato kinsa man nga tawo ang gipasabot ni Pedro. Ang iyang gihinagbo ning tungura mao si Cornelio. Si Cornelio usa ka pagano ug ang pagano gakaon sa mga mananap nga giisip nga hugaw sa mga Hudiyo. Sa ato pa makita nato ang koneksyon. Nganong gigamit man sa panan-awon ang mga mananap para nga dawaton si Cornelio. Tungod kay si Cornelio usa ka pagano gakaon sa mga giilang hugaw nga mananap sa mga Hudiyo. Karon kay nakita man sa panan-awon ni Pedro pinaagi sa mensahe gikan sa langit nga malinis na ang tanan nga mga mananap ug pwede nang kaunon, nagpasabot nga dili niya isipon di ay nga hugaw ang tao sama ni Cornelio nga gakaon sa maong mananap. Makita to makigsunan nga doon na di koneksyon nga ang mga nakita ni Pedro nga mananap ug ang tao nga gakaon nining maong mga mananap ang gilang mahugaw, dili na niya isipon nga mahugaw. Sa ato pa, malinis na ang tanan nga mga mananap nga gilang hugaw sa mga Hudiyo ug si bisan kinsa nga mukaon ni sama ni Cornelio, malinis na usab di ay makigsunan. Tuod niya na sa buhat 11 tuding 1 paingon sa 2, si Pedro nakigsalo na pagkaon sa mga dili Hudiyo. Daghan salamat.